Puasa. Kining pagpuasa gipraktis na kini bisan sa karaang testamento sa kapanahunan sa tong Ginoo og hangtod karon. Ang pagpuasa mao ang pagpugong sa atong kaugalingon, ang pagpugong sa pagkaon aron kita makapaminaw sa panginahanglan sa atong kalag. Og adunay mga tumong sa pagpuasa. Una, ang pagdisiplina sa kaugalingon, ang pagpugong sa kaugalingon aron kita makatubag sa panginahanglan sa atong kalag. Ang kalag nga ginahanglan sa pulong sa Dios, ang kalag nga nanginahanglan sa mga sakramento. Ang kalag nga nanginahanglan sa Dios. Ikaduha nga tumong sa pagpuasa mao kining pag-ambit sa kasakitan ni Kristo. Ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 5, ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga ikalipay pinaagi kang Kristo. Unsa gyud dinhi, ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga ikalipay pinaagi kang Kristo. Busa kining pagpuasa usa sa mga pamaagi din kita makaambit sa pag-antos ni Kristo. Mateo kapitulo 9 bersikulo 15. Si Jesus mitubag, naghuna-huna baday kamo nga magsubo ang magdinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan maabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila og magpuasa na unya sila. Sa gisulti dinhi sa atong Ginoo nga dili pa kinahanglan nga magpuasa kay siya ang pamanhunon ana pa. Maabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon o kung siya kuhaon na diha pa magpuasa. Mao na nga gikuha siya sa adlong Biyernes, sa gidakop, gisakit, gilansang sa krus ug namatay. Og lain man kaayo nga dinhining panahona kita naghinuklog sa kasakitan o kamatayon sa atong Ginoo, unya ang usa ka tawo nagpaganagana sa pagkaon og usa sa mga gisimboluhan sa lamian nga pagkaon mao ang karni. Muna nga naay praktis sa pagpuasa, una aron sa pagpugong sa atong kaugalingon o pagtubag sa panginahanglan sa atong espirituhanon nga kinabuhi o ang lain tumong aron sa pag-ambit sa kasakitan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kana nga ang tawo magpuasa. Pero kini nga kahulugan sa pagpuasa mabaw ra kayo kini. Kay moingon man ang mga pobre, labi na kadtong walay makaon, nga kanang pagpuasa may lang kana sa mga tawo nga dato, may lang kana sa mga tawo nga naa sa abudansya. Kami nga mga pobre wa may gikaon, unsa may among puasahon, sobra pa sa puasa ang among kahimtang, wa kami makaon. Og moingon pod ang mga masakiton, kanang pagpuasa may lang kana sa mga tawo nga adunay maayong panglawas. Pero kami nga mga masakiton, gisultihan kami sa doktor nga kinahanglan nga dili kami magutman o kinahanglan gid mo kaon. Busa kanang pagpuasa para lang kana sa mga tawo maayong panglawas, para lang kana sa mga tawo nga mga adunahan ana sa abundansya. Mga kigsunan, ngano kato nasulti? Tungod kay ang kahulugan nato sa pagpuasa mabaw ra kaayo. Kanang mayong kita nga ang pagpuasa mao ang pagpugong sa kaugalingon, mo na nga dili mo kaon aron sa pagtubag o pagpaminaw sa panginahanglan sa tong kalag, mabaw ra kana. Gani ang pagpuasa pidi kana siya mapulihan og act of charity. Pananglitan adlong Biyernes gusto ka nga magpuasa, gawas lang sa Biyernes Santo nya gusto ka nga magpuasa apan birthday pud nimo o di ba adunay fiesta. So ang maong pagpuasa pidi kana siya mapulihan sa lihok sa kaluoy o act of charity. Unsa man ang act of charity? Ang pagpaambit sa imong mga resources ngadto sa uban, ang pagbisita sa mga masakiton diha sa hospitals, ang pagbisita sa mga binilanggo diha sa mga prisuhan, ang pagtabang sa mga kabus, mao kini nga ang pagpuasa pidi mapulihan sa act of charity. Moadto kita sa pinakalahom nga kaluhugan sa pagpuasa. Atong basahon ang Isaias
Kapitulo 58, versikulo 4 hangtod 7 gingon, magpuasa kamo apan mangita gihapog away og makig sinumbagay. Ang pagpuasa nga sama sa inyong gibuhat dili makatabang aron dunggon ang inyong pag-ampo. Mao ba kining matanga sa pagpuasa ang makalipay kanako? Mao ba kini ang tinuod nga pagpaubos? Igo na ba ang pagduko sa iyong ulo sama sa sagbot o sa pagbanig og sako og paghigda sabo? Mao ba kini ang gitawag ninyo nga puasa nga gikahimot anako? Ang puasa nga akong gipangayo mao ang pagbugto sa mga gapo sa pagkadautan, ang pagtangtang sa higot sa yugo, ingon man ang paghatag og kagawasan sa mga dinaog-daog o pagbali sa tanang mga yugo. Dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan maman hatagan niyog pagkaon ang magigutom o papuy-on sa inyong balay ang mga kabus nga walay pinuy-anan? O nga bistihan ninyo ang hubo, inay pasagdan ninyo ang inyong kaigsunan? Dinhi mga kaigsunan, ang pagpuasa di ay nga gipangita sa atong Ginoo mao ang paglikay sa kagayunan sa pagpakasala, ang pagputol sa atong mga bisyo, ang pag-usab sa atong kinabuhi, o ang pagpakabana, ang pagtabang ngadto sa atong mga kaigsunan, mga kabus. Mao kini ang pinakalaw mga kalugan sa pagpuasa, ang pagpaambit sa atong panahon, sa atong mga resources ngadto sa ban. Kay kanang pagpugong sa pagkaon, mabawra kay kana siya, gani kana pwede pulihan sa act of charity kung naay panginahanglan.